Ano ba ya? Baga lagi tagbag lagi. Murag dagang sulod na da. Sus, sabay soda ni way. Wala ni mga Wala soda na? ni. Way soda ni. Gikaro ko tus kuan ay. Matay. Nganong naa karon ma'am? Nakatambay lagi karon. Wala lagi lakaw. Ay na, suru-suru ko dito sa mall ya. Gilay ko ay ah. Dari lang ko dari kay mo ko'y kauban. Siguro nagtambay-tambay ka diri naimanok sa likod ba basin. Imo niya ang ganun sa mong bag bitaw. Ako ko'y padana, ada doon. Si Bay Crispin asa man ron? Ay, ako ba na? Oh. Trabaho ko pang gabi eh. Mao di ay. Kana mo adto bitaw ko sa inyo ha. Pero may lagi siyang wa. Ako pang gabi man siya. Mao di ay kay magpalibre ang tagog bisag usa lang ka kiss. Upay to sweldo, pakdot pa to. Diba kining mukis ka sa aping ba usa ka kiss diri nya usa na pud ka kiss diri. Binuang na na. Binuang na na style Bitaw ma'am. Oy, kumusta? Oy! Ay ko dire. Asa man ka gikan? Ako ipaayo relo lagi sige mo kapas mo ng relo ha. Relo na? Oh, na. Yawas relo. Araw ning relo ha. Ano sige magkakapas mo ani. Nindo to may mo relo magdagan. Sige magkapas mo. Alas 12 ting pamahon nimo ani. Sige kapas mo nang tabadla ng relo. Ya alas 8 mo ting panihapon. Di ka kapas mo ng kurma. Asa man sad nimo gipaayo? Di ay wa pa maabot tong. Ay, payo Apit tapok. lang mo dire baligod ko. Ay, payo tapok lang na oy. Main lang ni. Ma'am, antik na siya. Antik kay na. Oo, Ako bagay. ni, ako ni paayo lang. Sa kamahalo lang, liki na gud. Antikon dyan na siya. Ya, malahita. Nakita nimo si Bay Crispin? Panam so kita tuntuhan naman. Ingon lagi siya lagi gabi ko na siya mag-duty. Pang gabi akong bana oy. Wate pungutana ta. Usa biya schedule. Mo din nang magsige kog adto sa ilaw jud siya. Nya kini pud wala pud timingan karon nga naa siya no. Ikaw wala kita ni Chris bitaw nga. Mo standby marin do standby dire. Mo lagi. Ano ni trabaho dire? Nana jud siya trabaho. Unsa iyang trabaho ma'am? Gwardiya? Di oy. Nara ko na di. Dapin-dapin na. Suru-suru ra na siya ta. Kuya nindo to na siya bisita no. Ako ka sweldo. Kusog ni mang libre. Suru-suru ra gud na siya. Sugari dire. Oh, Jiwan! Oy! Nami mo dire! Bang kaya! Oy! Oy! Sa may atong Pinagdadi ha. Chika-chika mi dire kay. Mao ba? Chika-chika lang gud mi kay. May Mao yun. Sa timingan man god nga naabtan pud nako ni si Ma'am Kuan, si Madam Karya. Nya libre ko no guro ko no siya karon. Basig kuan niya. Suru-suru ra kita ko kay gilai ko gilai. Suldan gini. Digon na na to ni. Bagga pre oh. Oy, Bagga. Mabita na. Nga ni saligyan to ron. Bagag panit. Ay so mo ni si mo bangka na to ron. Agoy. Pero pre, matay lahi na sa nang panahon karon no. Kay bisag hapon hayag man. laing Oh, panahon. dapat kung hapon ngit-ngit. No? Ito sa? Nya kung buntag, Buntag. adlawan. Adlawan, sakto. Ambot lang ano no? Ano man Basin unya moabot si Crispin. Oh. Ato tong ingnon nga magpalibre ta. Magpalibre ta. Naka to. Na may. Naka to sidot. O wala dito kay nakamang ko diri. Moyang yuwat. ano, Sad ano, kay. ano, Dugay sa ano, iwa makita to tawana. Sumne ron. Nagdugay siguro to kay mo'y pag-ana sa itiin. Pansa-pansa ba Basin, withdraw. Oh, bawo to bislit. Gitudloan ni mo ma'am no. Kamaw. Panang Oh, to step-step. pislet Oh, eh. kamaw to Pislet. Panang step-step by step-step. Lang. Step-step ba? Step-step. Piligit to Ya kung pislet si. kung masipyat ang 10,000 imong withdrawn, kung masipyat may imong 100,000. Oh. Mo lang, pero na pira ni masipyat. Oh, Ay, na. ay si Piata. Ay, ni. Ana, mas nindot na sipyat ma'am kay Sildo kay ron Chris. O sweldo niya ron, mao nang nadugay siguro to. basin. Pero Nadugay. nabakuhan jud lagi ko anong panggabiin na siya ron no. Oh, lagi. Asa nakataron? Hapit na siguro man mo okay. Hapit naman sa mag-mail 1,000 ang May bawa oras. ano maabot mo kuno to ron. O basin. Ato to pabutol. Bago na oras nga mil 1,000. Pagbago na, wa di mo kabalo day. Kani may tanawa piste. Oh, Santaw na. Sayot mo. natawa. Oh, Spain. Oy, pre. Oy, Swagi palibak. oy bana. Wa palibag. Oy bilagro sa kumbana dag series kumbana di. Wala kiss, wala kiss. Papalingkura. Seldo ben ako ron. Ay, Buspin. Oy, palikura. Dama ka. Nagda pag atlim. Matay dagan nagdala oy. Seldo ko niya. Sirek kapit sa ba? Kahig ni. Sus, Dali mo. sus na apay ice cream. wow, kalabi. gan lagi. Sus. Masa ni bata ni. Oh, bibiron. Nana day may bata ni. Ako dai. Bibiron. Ada kinumra bilagro sa kumbana. Ay, Baga ni. Baga duha ka bukbag. Na po. Duha ka bukbag. Seldo ko na ko niya. Kapit ako palit ana ba kay. Naam di mo diri ay. Sakto Sakto kayo. Pina
madawat na dito nato tong usa ka kiss. Ha, madawat na dito nato ron. Lagi mo. Labi ato ma'am. Wala kay kanis kiss pag abot ni Crispin ma'am. Mga ka ni Ming usa ka kiss ani gansi jud ka. Mana, gabi eh. Aw gabi eh. Wala wa kabot. Ay sa time pa. Time para good. Saman. Time para goodhan. Saman. Ha? Tibong lang ko ba? Kaysa kadugayon ni mong tinarbahohan. Kan pagig ka. Nahitabo nga nagdakag daghang kay grocery. Sus. Abay ni man. Wa pa na paut akawap. Usa ka sako bugas kita ako mada. Unsa? Oh, wa pa na paut. Ay, Pao! Paglaro! Baby, tanaw na to! Oo. Tanaw! Oh. Abo ako na. Tato na. Tato na ma'am. Paut yung paut.